Nahitabong fish kill sa Negros Oriental, human mibigay ang waste lagoon sa usa ka planta sa Bai City. Muabot sa 4,000 ka mga mananagat ang apektado niini. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Apektado sa pagkamatay sa mga isda sa ilang mga fish cages ang mga mananagat sa Bai City ug sa lungsod sa Manhuyod, Negros Oriental. Kini human mahilo sa kemikal gikan sa waste material sa usa ka distillery niadtong Domingo sa gabii. Human nahugno ang dike sa lagoon, midiretso sa dagat ang kemikal. Sa dato sa Bai City LGU, kapin sa 2,000 ka mga mananagat gikan sa 8 ka coastal barangays. Ug moabot sab sa 2,000 ka mga mananagat gikan sa Manhuyod ang apektado sa fish kill. Apil sa naapektuhan ang turismo sa mga nahisgutang lugar. Subay sa executive order ni Manhuyod Mayor Rafi Andaya, kasamtangang gipasiradan ang sandbar sa lungsod. Gipahunong usab sa Bais LGU ang whale o dolphin watching duol sa sandbar. Matud sa mananagat nga si Pepe Llanera, baho ang dagat ug katul kini sa panit. Dugang ni Llanera, ana sa 50,000 pesos ang danyo sa iyang isdaan dihang namatay ang iyang bangus, danggit ug lapu-lapu. Hangyo niya sa lokal nga kagamhanan ug sa tag-iya sa planta nga bayaran siya sa iyang puhunan. Kiniusab ang hangyo ni Richard Hamito, mananagat sa Manhuyod. Sila Llanera ug Hamito duha lang sa mga apektadong mananagat nga wala masayod unsaon pagbawi sa ilang naalkanse. Hugaw sa etanol, itom kayo ni abot sa mong isog kayo. Yan nga na kuha ng dagat. Wad ano ko pang inabuhi kay ibawal naman yung mga isda. Mipasalig ang LGU sa Bai City ug Manhuyod nga mohatag og food packs sa mga apektadong pamilya. Nagdumili sa pag-atubang ang management sa maong kompanya apan ilang gipasabot nga mohatag sila og financial assistance sa mga apektadong mananagat. Sa usa ka statement, nagduda sila nga nahugno ang dike tungod sa kusog nga linog ug sa kusog nga uwan nga nasinati sa nakalabay nga mga adlaw. Kanang ilahang lagoon, ilay mo i-concrete. Ang perimeter na ako, i-concrete din nila kayo. Ug dili mo i-concrete, talaga po seepage ra gyapon. Na namin mga food pack na mo request ra ang among MS dito sa DSWD ug pilay mga nanginahanglan o pila ka piece po ang affected ani. Sa pagkakaroon, padayon pa ang pag-repair sa naguba nga dike. Apan nimando na si Bai City Mayor Luigi Goni sa pagpaundang sa operasyon sa planta tungod sa insidente. Buot sa mayor nga dili mo grabe ang kadaot nga maabot unya sa protected Tanyon Street. Patubagon og i-penalty ang kumpanya tungod sa nahitabo. Samtang matud ni Bai City Administrator Attorney Romela May Lozano Napaw, mipahigayo na usab og water sampling ang DENR-EMB ug ang BFAR para masayran ang epekto sa kemikal sa dagat. The local government, aside from the issuance of the executive order, we also wrote to URC the measures that we want them to implement. Nico Sereno, Balitang Bisdak.